Mga dalaw sa Cebu City Jail Male Dormitory ipaubos sa biometrics isip preparasyon sa pagbalik na silang regular visitation sa mga PDL sugod karong Disyembre 17. Ani ang report. Kini ang mga dalaw sa Cebu City Jail nga naghulat sa ilang turno nga mapaubos sa biometrics aron makabisita sa mga persons deprived of liberty. Gituyo kini sa Cebu City Jail Male Dormitory aron dili malangay ang ilang pagsulod sa pasilidad inig sugod sa regular visitation sa Disyembre 17. Una nang napahigayon ang dry run ni atong Nobyembre 29 hangtod na sa Disyembre 3 ug nasuta nga adunay kalangay kung idungan ang tanang proseso. Sa initial guidelines tunga sa adlaw ra ang gitugot nga makabisita ang mga dalaw. For example, naatay mga live-in partners nga modalaw, so atong gihangyo ang atong mga live-in partners nga modalaw nga magdala gid og certificate of cohabitation nga gi-issue sa ato ang barangay. Ang atong regular visit Sir Alan, mga kapuso karong December 17 Sabado, mo resume na ta sa atong regular dalaw gikan sa 1:00 sa hapon hangtod sa 5:00 sa hapon. Samtang gikinahanglan nga mo presentar og valid government ID ang buot mo bisita sa mga PDL. Gikinahanglan usab nga mo presentar og mga vaccination card, mahimo hinuon nga walay booster. Kadto mga unvaccinated, mahimong makabisita apan mo presentar og RT-PCR test result o antigen test result. Pero kung wala gyud kay vaccination, kay na may mga health reasons ang uban Sir Alan, so pwede ra gyud ta nga mupakita sa atong 72 hours nga result sa atong RT-PCR and 24 hours nga result sa atong antigen test. Samtang gihangop sa mga pamilya nga makabisita na sila sa ilang mga mahal sa kinabuhi sulod sa bilangguan. Ako naman ako swab test kay di makupwede kay namo ko. So pero okay na sa imo. After 2 years waiting for, now we wait for minutes na lang. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.